Bantil din. Pwede ka po sa panahon sa paligya. Pangitaon ko ginagaw. O patas-watason kong yung kasing-kasing na nagtago niya ng dugan ng malibuto. Alami sa itawayan ko ikaw. Yakot ko kanino ang langit. Kaya ko. Nagmahawa ko. Itay ko. Gasil style! Ikatalagan ko ikaw! Magaling talaga ka lang ta! Dili na ko gusto makita lang kaya pag mo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! My God, sa bukid! What's the style? Mga surilanon nga natapos matag-ani. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. May hitabo na dili kayo makalimtan. Ay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palong. Dili kayo makapanlas sa mga lamasan lumanan na dili mahimong makalimtan. What's the style? Italing sa Armen Drama. What's the style? Ako si Gilbert Ginigmon. Imahal o gihigugma ko ikaw. Apan ikaw ang mabantol na nawa ang tanan ng pagbati diyan. O nilitabo sa kong kinabuhi nga di na ko may mubay kalimtan. Magpakasal na lagi sa day. Kinakilanglan na magtigog pa ta. Kung gagawin tao ito, importante makasal ta. Lagot na magkastog na kumbong. Ay, kanya na lagi. Hindi ko gusto nga makasalta madili. Dili bongga. Dagan ba ito ang mga kaila? Hayop ko pala ka, Fred. Di arapit ako kanunay sa ibang kiliran. Ay, ikaw ko din. Sige. Di tao na kaihan ko sa inyo. Anong tanto to? Ikaw, Fred. Pero po na to ha. Gusto ko na labing minus to look around. Dili kay usara ka round. Paluya na ka. Sa day hago kung kukupermis ang trabaho ko. Kung kasagaran, usara ka raon ang makuha din ako. Dilangig maayo. Madagayag tila. Bala, sige ba? Ayaw mo no. Sige na, pare. Isa mo Ano naman? Mura magigmidak ko ang banyo mo. Ano sa tabi ni May? Padayon na sila, uy. Ha? Ayun pa. Oo, sige. Sige. Kana. Yung ito. Boyet. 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 Sige, buyet. Ay, Gilbert. Gilbert. Nga nang sampit ko ng buyet, ha? Sige, dong padayon. Di na. Ako lang ang ikuan, baby. Saan? Huwag mo niya akong seryoso. Yan. Kanya. Seryoso pang buyet ka niya, Boyet? Boy, Gilbert lang, boy. Oo, Gilbert, eh. Sige, sige. Sige. Sige pa, dali po. Sige pa. Sige pa. Boyet. Gilbert. Padayon, uy. Padayon mo. Naman ako, day. Lamit mo yung kay Ayo. Balik natin 1,000. Usbi ko ha. Usbi mo yagin ko.
O ka na hinungdan pa. Mao gina natuo ko. Nga mao gina. Mao gina hinungdan. Nga tag sa karaw ng kuha mo. Kay hago ka sa baho eh. Sige mo kag overtime. Lagot kay doon na ako gahapon eh. Kay usar ka raw na akong nakuha. Nga na. Dali ka sa kay kong nagawasan. Pero na, para na ako na kung naigugma ni mo ang imong uyab, no? Dili siya na yung masuko ni mo. Ha? Dawato niya nga tagsar ka raw ng imong makaya. Saon nga, mahilig yung pinag-sexy doon ako. Nga, ganahan siya nga. Lugay mo man ba? Kuya, o di ay kung mangita naglang laki. Makatagbaw niya. Alkansi ka. Bayan, no? Sabi ni mo pa no? Hmm. Yung pagkuhay lang ba? Mura magnausab ang sukod sa iha? Oh, at yung mga nangagintuan, huot-huot mahing ako sa iha. Pero karon hanoy naman kayo. Akoy! Lagi? Ako'y kung paan nga kakihad, ha? Baasin ba'y lain ang laki nga may turjak niya nga. Mas dako pa mo, ha? Mas tilan kining ako do nga nagduda lang. Duda lagi na ako, ha? Pero, doon na tinuod. Kanit ba kang kahuy-huy ka? Kanoy o hanoy? Oo, kanoy ba? Mas tilan, no? Hanoy mo na nga. Wala sige. Kanit lagang ng iba. Pwede ka kasuway rin nga hanoy kayo. Kanang dito lang mo. Anak dito. Umur po na nangihig mo na kaki. Oo, gani. Ang iya pagit pa. Hmm. Ning pagkuhay lang. Kung mag-sex me, Hmm. kung gilukan na siya sa akong pagtilap sa iha, uy, sampitong ko niya buyit. Lagi, laing pangan. Buyit. Wa na, klaro na. Ha? Si Klaro na. May laing dako na gindang sport siya. O buyit ang nga sa mga laki ng dako. Usa? Lalo ay nakay ko ni mo, Gilbert. Mga sultihan ta na lang ka sa tanang gibuhat mong amikang si Donna. Ha? Kaya nung samdi yung gibuhat ha, Maris? Gusto ang tanang katahab nga may laing siyang uyab. May laing uyab si Donna. Asa? Si Poyet. Pagbatag pa ni Donna, mas natakbaw ko na siya ni Poyet kung mag-sex sila kay Nemo. Maris, tinuod kita ang tanan akong katahap. Tinuod kita ay. Ako'y naluoy ni mo, Gilbert. Kaya nakatumong ka papay nga. Sex week yun ako na. Dili matagpao kung sinaasa yung uyab. Oo, di nga, magsige lang siya balibad kung hagdo na ko siya kasal. Oh, naku nga, mapalipat yun siya. Kaya may lain naman siyang uyab. O mas matagbaw mo siya ipapaw sa kama. Kampiya ka pa eh. Mahal magtakay na ko siya. Kung ako pa ikaw, buwagan niyo mo siya. Ha? Makita ka kaya ay babae nga. Nga madawat o kung sinaan mo. Oh, Kaya sinuot mo. Doon na ba yung laing babae nga hilom nga nahikok man mo. oh. Nahibaw ka na kung kinsang mo babae. Apan, imo lang siyang gipaliwat tungkol dito na. Maris. Ako ka na. Pero dili na ko ipamuko sa akong kagalingon nimo. Basta kay, sayod ka na kung unsay akong pagpati para nimo, Gilbert. Oh, Maris. Mo na, Payet. Ikaw
ikaw na ang mahal na ako. Busa, buwagan ako si Gilbert, eh. Oh, Magkakasal tayo. Wa na ito mong Juvie. Bida ko, bida sa ni mo jubi. Dapat naman Juvie. Mo nang tibiyaan Ayaw na, forbida. Ha? Kunang di pwede, nung so. Dili man, uyap ta. Ang ganda-ganda ni mo nakuha ang akong kuhaan. Forbida. Di mas ganahan mang kunin mo kay ni Gilbert. Magminyo na ta. Nahan. Dili ikaw klase sa bayo ko pakaslan. Ha? Kanag sulti na ako sa imo, marubuhi ko. Lo. Bastos ni Moy? Sikre akong tuyo ni Moy. Bastos? Doon ako iyang taos nilang trabaho. Unsa mga? Ang siya ako pakaslan. Dili kaya ka nang imo nga. Hello. Mura sa kabo malipay na ko da. Sa okay. Huwag maon lang gini ka tapos sa ito perkiha. Perkiha ta. Dejo ha? Maon lang gini ha? Buwag na ta. Magnad ka na lang kung baboy. Paano kayo mo? Buyet! Salamat, Marisa. Kaya gisugot ko nimo. Thank you, kayo. Kana tungod kay mahal ta ka. Pero si Donna, nagpawak na pa mo. Pero ni siyang wa dito sa ila. Kumuadto ko. Apan karon nauyab na ta. Buwagan na ginako siya. Ug sultihan ako siya. Nga ikaw nag-iilis na ko niya. Nahibaw ko may ubos kat siya. Kung nahibaw siya nga gisukod ta ka. Pero, iya mo kang gibinuangan. Okay. Iya kang giluipan. Oo. Wa pa gani mo makasal na puti na siya nimo. Okay. Dili na siya ikabilin o party pa. Oo. Basta kay ikaw na kong gimahal karon, Maris. Ha? Ikaw na. Ingon ana yan gisulti dong. Oday. Di ko mo siyang kibuwag na ko kay wa na ko sila sa dingan lang upuyit. Apan, wa na ko mutubay niya og sulti ay. Basta kay makibuwag na ko niya. O kuman ko siya buwag eh. Di palayo na ko niya. O, nahibaw na siya kayap na ta. Oo, kung siya gisultihan. Gusto ko kaysa ni bahala siya eh. Ha? Oh, uy, doon dito sa motel eh. Aso man, okay rin mo nga, manood tayo. Kay mahal ng taka. Busa ito yan ko nimo ang akong kaputi. Di mo siya. Kanipin niyo rin. Virgin po na kaya. Tay, Maris. Ako na kita ka na sa nimo. Ikaw gusto ko tugyanan sa akong pagka-virgin. Magalamian na. Kakilugan na. Tungkol kay mahal ka rin. Huwag ikaw nga akong pakasal. Payo ka. Sama inyo. Kini mo ubus na. Ang kini. Ako gihapyod ay. Yan na, oy. Ay, kalabing. Dako. Gafi. Taan. Suplastay na ko, be.
Unsa di ay mo man sunod di ba? Sige. Mo man ni buhaton di ba? Okay, sige. Igayang mo tikayang. Okay. Sama, anda pa ka. Sige. Go. Go na. Joke. Murog mo ka. Kagitan na taas ang dako. Ayun, tanaw mo. Giritan ko mga mata. Kanana. Huwag na hangkin ko. Lips na ilis na. Gusto ka. Kumukot na eh. Kaya, mo enter na dragon. Kaya ang dragon mo enter na. Takos ka na ako. Anong sa na Slip ka ko ha. Lanti ka sa isa na sa simbahan. Pagkaslot ay. Lanti ka. Lanti ka. Putli yun nga nakuha na ko sa Paris. O kuman sa nito ko ng duha, gihikay din ako nga mong kasabi. Gusto ta nga makibalik ako sa duna, kaya nagbasol na kung siya sa iyang gibuhat, sa iyang pagputi na ko. Kapag wala si Memo, di balibara na ako siya, kahit patay na ang akong gugma niya. O ito mga kasama ang kaagi ni Gilbert. Tinaning tulumanon. What's the style? Patay na ang gugma style. Hindi mo ako sa gilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa Rem and Drama.